this is M12. Finally back with another video. Mga bigahe mong dughan. Para kung biyaan mo sa babae, di mo masakitan. Ha? Play. Atong sulayan, kinahanglan, dili mo makaliyok ha? Dili mo makaluhod. Wala mo sa kubawan lang. Di makaya, sir! Patistingin saya! Makaya ba niya? Ako din ako kaya! Yo! Tusik! Ay, magkaya ko siya naman. Play na. Yung listingin sa yung mapat. Sing, isa, push up. Kinsan na? Ay, kisay pangalan mo dong. Okay. Kinsan na? Ay, ikaw rin. Yes. Aking lupang sinilangan. Murag kag buwa sa but-but nga lobi. Gitawag og buwa nga murag but-but. Promise inig subang pintikon tikag mayo. Unya, isaad kang mubalik ka. Human sa isa ka adlaw. Mao gani sakat sa ako. Talikdan. Ang pagsaad mo hilabihan. Ikaw pag sige pangutang, ikaw ba yung magsigyaw-yaw? Uli dito kay nakakwarta naka 100. Uli dito. Sakit na.